usa ka minivan nga nagsubay sa Coastal Road sa may Gabi, Cordova, kalit nga may katkat sa gutter o bibangga sa usa ka panimay diya sa may Purok 5, Sitio Tumoy, Barangay Gabi. Ani ang report. Naukay ang Baneng Amores, dihang kalit lang misungag ang usa ka minivan sa ilang panimay. Naglingkod sa sala ni atong higayuna sila si Generosa Amores ug ang duha pa ka mga sakop sa ilang pamilya dihang nahitabo ang aksidente. Maayo na lang kay way naangol kanila. Wa ra usab maangol ang nagmaneho sa minivan nga si Arian Parame ug kaubang sakay niini. Mato ni Arian, nagsubay sila sa New Cicilex Road ug paliko paingon sa Gabi, Cordova. Apan kalit lang silang napagngan sa makina. Mi-overtake ang usa ka tricycle nga mihunong raw usab sa ilang atubangan. Dihang iyang gipaandar pagbalik ang minivan, kalit lang kining nidagan. Atol sa hitabo, nasabutan sa duha ka habig nga sabut-sabutan lang nila ang danyos. Apan hangtod sa pagkakutlo ning balita, wala pa magkauyon ang duha sa kantidad. Sa ako ang side ma'am, willing ra medyo ko nga magipaayo ang ilahang balay, but dili sa kantidad nga iyang gusto kay so much na jud kayo nya ang kuan na lang sad siguro basin mo kuan na lang mi sa barangay for settlement unsay angay buhaton kung unsa man gani na lang siguro mo. Nagbabayad raman mi kay kuan man ganang murag lain sad kayo nga ilang kanang putan ilang repiro nya kami nandito nga ug ginilahos pa ang truck mga matay man mi wala mi kuan sa mong katruma. Subay niini, may pahimangno ang kapulisan ngadto sa mga motorista. Muna akong advice sa mga driver na just be cautious. Camping lang yan, maginahinay, isa pag unsa ka open ang dalan, isa pag kadako ang dalan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, GMA Regional TV Live.